So, ari na pud ta no, ang atong topic na pud ari na pud ta sa about sa pagkuha sa password sa inyong karelasyon. Igo ka no. Ako dili ko iguana kay ngano. Dili na ako nabatasan nga mokuha sa password sa katawo. Labi nag wala mi nag-ipon, labi nag uyab-uyab pa lang, wala ko'y right. Kasi kung mature jud ka nga pagkatao ug nakaisalig niya, no need na nimo kuhaon iyang password, di ba? Kay sutian ta mo guys, ang pagkuha sa password dili na siya assurance o dili na siya seguridad nga dili siya magbinuang nimo. Kung ang kanang tawhana or kanang bayhana or kanang imong karelasyon, kung magbinuang na sa inyong relasyon, daghang pamaagi. Dili ra sa FB, dili ra sa Messenger, para nako useless man. Labi nag LDR mo. Ang pagkuha siyang password, ang uban sa yun kay mapay mo offer, di ba? Kabantay mo. Mapay mo offer nga, kung kuhaan niya, ako ihatay nimo kong password pa matuod nga ako faithful ko nimo, wala ko gitago nimo. No. Big no yun na. Ayaw dyan magsalig ana nga, nananinyo sa iyong mga kamot ang password. Say na secured na inyong relasyon. Secured na kasaya, secured na nga dili siya magbinuang sa inyong relasyon. No, big no. Dili yun na siya rason nga makuha mo sa iyahang password sa inyong karelasyon. Sure na mo nga dili siya magbinuang. Sultian ta mo. Daghan ang pamaagi para magbisyo ang usa ka tawo. Once a cheater, daghan kay na silang mga pamaagi. Sa matag LDR mo, mali giingon nga magbinuang man ganin nang nagtapan na og katulog ug nanay mga anak kasado pa. Unsa pa ka ng LDR? Mo nang sa tinuod lang ang kanang pagkuha sa password sa katawo sa imong karelasyon, sign man na sa kuan immature. Sign na nga naka-insecure gamay sa imong kagalingon. Na totally siguro dako kay ngano. Nganong kuhaon man nimo iyang password? Honestly wala kay kuan. Wala kay right nga mokuha siyang password, pero na may uban nga ihatag daw ang password kay mao na ilahang katagbawan nga kunuhay safety ang ilang relasyon sa katawo nga ilang karelasyon karon. No, sayop na mga langga, sayop na kay dili yun na siya assurance nga kana siya nga nana si mga kamot ang iyang password, dili na kabinuangan. Big no. O para sa nako, no.